Ako manghinaot nga kamo mahinumdum nga kini nga mga panultihan tinuod. Nga kun kamo anaa sa pag-alagad sa inyong isig katawo, kamo anaa lamang sa pag-alagad sa inyong Dios. Alaot kamo tungod sa pagtuis sa mga pamaagi sa Ginoo. Patiya siya, kay unsa nga atong buhaton kaniya kay siya buang! Ayaw ako og gikapa. Ani ang katubigan sa Mormon, kay kamo matinguhaon sa pag-ipon ngadto sa panon sa Dios, ug tawgon nga iyang katawhan. Alma, bangon og tindo. Nganong may ikaw naggukod sa simbahan sa Dios? Mutuo ka ba nga Duday Diyos? Wala ako mahibaloon sa kana. Maluoy ka. Dali og tan-aw ang gahom. Tudluan nato ang katawhan. Pinaagi sa gagmay og yan ang mga butang ang mga dagkong butang ipahinabo. O garon mangutana ako, kamo sa espertohanong paagi na tao ba sa Dios? Kamo nakadawat ba sa iyang hitsura diha sa inyong panagway? O bibati sa pag-awit sa matubsanon nga gugma? Kamo, bibati ba karon?